Hello mga ringbuwan. Yes, mayong kautuhon, naglagiting ang kainit sa panahon. Itang mga vlogger mo tuo tag sa dili magsugod kita sa wala. Walay uyab, walay kamo, walay kita, kay igo ra diyang gipaasa. Nakasuway na ba mo nga gipasaligan ra mo sa mga bulok nga istorya? Aray, sakita. Uy, nahibat naman hinuni nga tong istorya. Magsugod dito sa wala. Walay followers, walay subscribers. Mo nay buot na kong ipalubot. Oy, ay stick. Buot ipasabot. Pero kay ni sulod mataaning trabaho dapat na tay disiplina ug ang atong pasensya i-times 5, i-times 10 pa. Kung madala, i-times 1,000 pa. Kana kung kaya pa. Kay kani ra bang vlogging industry, sayon ra kay ning tan-awon. Pero kung atong buhaton, lisod pa ni sa bungtod sakon. Paano masabi? So maong 1, 2, 3 relax. Ang importante gyud ana yung content creators, no? Kinahanglang naay disiplina ug taas nga pasensya. Kaya ang atong kontra kana ra gyud atong pagkapul-anon ba. Og sige, padayon lang ta diring dapita kay naara diri ang kwarta. Kugi ra gyud og paningkamot diri ang puhunan ba. Nga moabot sa punto nga mahimo tang successful ba. O see?